Bangos nga iskabitsi mga tats, pansit, karning baka, kana tanan mga tats ato ng tilawan no para mabalaan nyo kung asa ning dapita, tara o bani kining videoha. Hello. Oh. Birthday? Isang birthday? Jigger? Oh, tagaganda. Siyempre, maadto eh. Ako sa inon ako mga anak ka kung mga bandas lang dili. Okay? Saman mo? May birthday? Wala. Matats, nabado birthday. Gusto mo mauban? Tara! Awa na dagang istorya matats, lupad dayon tanawa matinga kumpayot dayon sa motor matats kay birthday na guyad tuan. Pero bago ta mo kaon matats tanawa naa day nauna sa tua pero mas bida man ta atong sudlon ang birthdayhan atong pangitaon para makabuylo dayon ta onse tiraw na to. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Matats, birthday boy. Birthday boy. Jigger. Ang agaw, Lola. Bisa Lola. Tata! Ibang! Si Tata vlogger na. May nakagwapong apo! Ako Lola matas, ako Lola. Oo, tawag man ko ni ano ni... Ilan na edad? 32. Mauna ang nag-birthday matas no, ako nang igagaw matas si Jigger Choyax Oliveros. Gatrabaho na diri sa sikat nga swimming pool diri sa Jinsan ang Sabrina. Og kana yung nakita nga matao sa palibot matas no, ako ra man ang maparente, masider gyapon ako na dira matas. Karon kay nahuman naman ta greet sa ilaha, unsa pa man atong himuon ani, mohab-hab na ta. Kining bangos nga giiskabit si onya na nato natirahon unaon sa nato ning spaghetti. Ug naa pa jud isla karning baka matas nga gilat-an no, pero unya na to kay unahon sa nato ni pansit kay nauna naman ni kaluto. So kini pansit matas, unsa pa matong himuon na ni ato na ning lanlanon matas no, wa ni kanon matas kay kung magsigit tag kaon og kanon, di nato na matilawan tanan putahe dira, mao nang puro sudan ang atong kaonon. Maayo na lang gani matas kay nakaluto na slag spaghetti dira og pansit no. Og kay nasa kontubangan matas nga karning baka, ang pagkaluto do ani beef steak oy kana lami. Unya kay naman sa tontapad matats, dalasa na no. Karon kay busog naman kayo ta matats, mo inom sa siguro tag pangpahilis. Parang gutom mo na pud ta ba kay napabitewa matilawan. Pagka man natog shot matats, mo atang dayon ta sa abuhan no kay ilan nang giluto ang beef steak nga baka. Wow, tanawa matats ko unsa kalami. Siyempre kay naluto na unsa pay answer. Mao na matats kung moadto mong birthday no, kinahanglan di sa jud mo mukaon og luag ang inyong budiga no para pag abot didto dasok lang na nga dasok di ba? Kung na may tagay dia respetuan, at least kaon ang atong toyo didto. Pwede gud ta mag-shot pang pahilis ba? Kaning manok na tinula matats di naman ni masulod sa tontiyan no, ato na lang ipabalot matats no. Unya kay ipabalot man nato na siyempre atong adton didto ang nag-birthday, atong i-video di ba? Para inigsulti na to nya nga ibalot na automatic na ba? Bitaw matas oy kaning birthday biya no, isa pod ni siya nga makapabanding sa inyong pamilya kay bisag unsa kalayo sa inyong parente adtuon lang jud ninyo aron magkita-kita mo di ba? Unta tanan parente ingana no, di magaway-away. Mauna kung kinsa may nakakita ning videoha, kinsa may na birthday dira, bisag unsa ninyo kalayo ingna lang ko or i-chat ko kay adtuon ta mo.